aron mahiusa ang simbahan. Mga Hebrewhanon Kapitulo 13, versikulo 9. Ayaw kamo padaldal sa mga nagkalain-lain ug mga lumalangyaw nga mga pagtulunan, kay maayo nga pagapalig-unon ang kasing-kasing pinaagi sa grasya. Ang Ginoo diha sa iyang kaalam naghanay nga pinaagi sa suod nga relasyon nga kinahanglang huptan sa tanang magtotoo, ang Kristohanon mahiusa sa Kristohanon ug simbahan ngadto sa simbahan. Sa ingon, ang tawhanon nga galamiton makahimo sa pag-okupar sa Diosnon. Ang matag ahensya mahimong ubos sa balang espiritu, ug ang tanang magtotoo mahiusa sa usa ka organisado ug maayong pagkadumala nga paningkamot sa paghatag ngadto sa kalibutan sa malipayong balita sa grasya sa Dios. Ang Dios nakiglabot sa mga tawo ingong mga individual nga naghatag sa matag usa sa iyang buluhaton. Ang tanan pagatudloan sa Dios pinaagi sa grasya ni Kristo. Ang matag kalag kinahanglan nga magbuhat sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong, magpadayon sa usa ka buhi nga koneksyon sa amahan ug sa anak. Samtang tinuod nga ang Ginoo naggiya sa mga individual, tinuod usab nga siya nangulo sa usa ka katawhan, dili pipila ka bulag nga mga individual dinhi ug didto. Ang usa mituo ni ana nga butang, ang lain ni ana. Ang mga manulunda sa Dios nagbuhat sa buluhaton nga gitugyan sa ilang pagsalig. Ang ikatulong manulunda nagtultol ug nagputli sa usa ka katawhan, ug sila kinahanglan nga mulihok uban kaniya nga nahiusa. Ang uban nag-uswag sa hunahuna nga samtang nagkaduol na kita sa pagtapos sa panahon, ang matag anak sa Dios mulihok nga independente sa bisan unsang relihiyosong organisasyon. Apan ako gitudloan sa Ginoo nga niini nga buhat walay butang nga ang matag tawo mahimong independente. Aron ang buhat sa Ginoo muuswag nga himsog ug lig-on, ang iyang katawhan kinahanglang maghiusa. Ang matag miyembro sa simbahan kinahanglang mobati ubos sa sagradong mga obligasyon sa pagbantay sa istrikto nga mga interes sa kausa sa Dios. Si Jesus miabli sa matag usa ug paagi, diin ang kaalam, grasya ug gahom mahimong maangkon. Siya ang atong panig-ingnan sa tanan nga mga butang, ug walay bisan unsa nga kinahanglan nga mopatipas sa hunahuna gikan sa nagunang tumong sa kinabuhi nga mao ang pagbaton kang Kristo sa kalag, pagtunaw ug pagbuntog sa kasing-kasing. Kon mao kini ang kahimtang, ang matag miyembro sa simbahan, matag professor sa kamatuoran, mahimong sama kang Kristo sa kinaiya, sa pulong ug sa mga buhat.